Magpahigayon og ocular inspection ang komitiba sa franchise of ug public utilities sa Davao City Council ngadto sa mga malls, ospital ug ubang establishmento sa dakbayan sa Davao. Kini human makadawat ang komitiba og reklamo kabahin sa taxi lanes nga matud pa eksklusibong gihatag ngadto sa ubang taxi operators sa syudad. May reklamo ang ubang taxi drivers kay matud pa dili na sila maka-pick up og pasahero sa ubang establishmento tungod kay eksklusibo lamang kini sa ubang taxi operators. Base sa prangkisa sa mga taxi, dili sila pwedeng maghimo og kaugalingong terminal apan matud ni Councilor Bonifacio Militar nga ila pang susihon kung aduna bay kontrata ang mga shopping malls, ospitals ug ubang establishmento. Kabahin niini ug wala ba kini milapas sa maong mando sa LTFRB.